Kaniadtong kalisod, nailisan na og kaharuhay. Mayong buntag, dinhita karon sa Barangay Lacson. Ang Barangay Lacson adunay 6,549 ka populasyon sa tuig 2020. Base sa Census 2020, kalabot pa niini, layo na ang nakabot nga kalambuan sa maong barangay ug nagadaghan ang populasyon niini. Sugad sa akong paglingkod, grabe yun ang proyekto nga gihatag ni Congressman Ungab. Gikan sa 2015 ang barangay hall sa Purokpor o barangay gym sa Purokpor gihapon 2015 na siya. Sa mga road concreting, sa road concreting Purok 9 2015. Road concreting gihapon Purok 5 2016 gihapon. Road concreting going to Gumalang 2019. Dako gina mga 20 mil abot pagani ko dito sa Gumalang ng kuana na kay nasubra pang budget, no? Unya ang Lacson Elementary School 2017 nasundan og gym sa elementary school gihapon sa eskwelahan gihapon 2017. Og ang road concreting sa Purok 5 going to Purok 6 2022. Og electrification usab sa Purok 5 going to Gumalang 2022 gihapon ang maong project ni Congressman nga gihatag diri sa atoa sa Barangay Lacson. Og electrification gihapon sa Purok 9 going to Purok 3 2022. Og didto pasulod sa mga Brina compound, no? Brina compound. Og sa Purok 7 road yung electrification gihapon. Og sa Purok 5 going to Purok 6 electrification gihapon. Og Purok 2 padulong dito sa mga Alperis family electrification gihapon 2018. Og road concreting gihapon sa Purok 2 gikan dia sa Kapilya padulong dito pa ibabaw gihapon, padulong dito sa mga Alperis gihapon 2018. Road concreting kana og electrification gihapon sa Purok 6 2022. Og ang barangay gym diri sa Purok 2 karong 2024 kauban sa ato ang barangay garage diri kay lisod man pug kayo nga walay garahian ang atong sakyanan mga bag-o biya na nga gihatag ni Senator Bongo unya og iya na sa ato ibutang sa daplin nya ulan init so maguba po dayon so ipabuhatan nato og garage diri pinaagi sa kauban sa budget sa gym, no? Ang ato ang garage. Og daghan pa kayo ang mga proyekto nga gihatag ni Congressman diri ang akong barangay diri, among barangay diri. Nausab yun ang dagway sukad sa paglingkod nako nga grabe nga project nga gihatag ni Congressman Ungab. Si Mrs. Rosalita Tabuada, misaysay ug unsa ang iyang nasinati nga kalambuan dinhi sa Barangay Lacson. May buntag pud no. Diri sa amo ang Barangay Lacson, dako gyud siya kalahian dati sa kakaron. Kay daghan na kaayo ang nabuhat ni Kap diri sa amo about sa mga kuan, sa mga karsada. Then sa mga light sa mga kanang kuan diri sa mga suok-suok gani nabuhatan niya ang mga kasuok-suokan nga mga kuan, mga kanang kali-kali gipahimuan niya karsada. Then nanasad mi bag-o nga gym nga nahimo ni Kap. Basta dako kaayo ang nahimo ni Kap diri sa Barangay Lacson karon kaysa dati. So, follow-up nga pangutana ma. Okay, daghan man kayo aside sa kaning mga gym. Kaunsa siya nga nahimo sa inyo ang panginabuhian diri sa barangay? Ako ba siya impact katabang sa inyo ha? Labi na sa mga transportation, na kay lubak-lubak ng plaga yes, na. Opo. Karon kay nasidento naman. So unsa siya nakatabang sa inyo project? Ay dako gi kay siya nakatabang sa amo kay dali na lang ang mga transpo nga makuan kay tungod kay wapo na ang karsada, then dali na lang siya maadto sa syudad ana gani basta dako na gyud kay siya kabaguan. Kang Congressman
Ungab, daghan kayong salamat sa imuhang natabang diri sa Barangay Lacson. Tungod nimo na daghan kaayo kabaguan nga nahimo diri sa amuang barangay. Sa laing bahin, nagpatibaw usab si Sir Edwin T. Cantuha sa iyang pagpasalamat sa atong halangdong Congressman Sid Ungab tungod sa iyang dedikasyon sa pagtabang sa atong mga tulunghan. Okay, maayong adlaw sa tanan. Ako si Edwin T. Cantoja, present school head sa Lacson Integrated School. Nagpasalamat kay 3rd District Congressman Cedro T. Ungab sa tanang mga natabang niya dito sa maong eskwelahan sa Lacson Integrated School, labi na sa mga buildings, sa school classrooms, o sa mga multi-purpose gym ay iyang na hatag dito sa maong tulungan kay dako gyud kayo siya o gamit sa mga magtutungha sa maong eskwelahan gani sa panahon na nakulangan pa yung mga buildings kini nahimong mapuslanon tungod kay ang amuang multi-purpose gym nahimong kasamtangan na eskwelahan, no, classrooms. Pero karon nabutang na po namo sila sa mga makeshifts na classroom namo, which kung wala itong maong multi-purpose gym na among gamit, mainitan yun ang amuang mga bata. So, kung kami pasalamat sa tabang ginatag ni Congressman Ungab sa maong tulungan. So, sir, salamat kayo. Ubuntad ang mga proyekto ang maatag ninyo sa maong tulungan aron magamit po sa komunidad sa Barangay Lacson. Salamat, sir Congressman. Ang Barangay Lacson, layo na ang naabot. Apan mas mulayo pa ang mapadulngan niini nga mga kalambuan. Dili alang sa mga anaa sa posisyon sa gobyerno, kundili alang-alang sa atong mga katilingban o mga kabataan nga maoy mudalaon niya sa atong panggamahanan sa barangay o sa atong syudad o sa atong nasod. Ang ilang pagpasalamat daw sa walay kabutangan tungod kay dinhi nato masuta ang tinud-anay nga kalambuan o dili na malilong pa nga ang gugma o ang serbisyo alang sa katawhan alang sa kalambuan. Daghang salamat sa Barangay Lacson, ilabi na sa ilang kapitan, si Kapitan Nilo Foro, o sa tibuok Barangay Council sa pagpangga o pag-amuma sa katilingban dinhi sa Barangay Lacson. So salamat kayo ni Congressman Ungab nga ang Barangay Lacson wala gyud siya mo pabiya, wa gyud kada hangyo nako dito sa iya nga mao ni Congressman ang kinahanglan sa Lacson. Iya yung hatagan, iya yung nabadgetan. So, pasalamat ko dako ni Congressman kay tungod ang Lacson na usab. O manghinaot unta ko nga kini siya magpadayon ng gihapon nga ang kalambuan diri sa amo ang barangay sa Barangay Lacson.